Cherry Alvi Bungaw. Pwede usab ko ninyong tawagon Ma'am Che. Karong adlaw tun-anta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Sige, sugdan ta. Aduna ako ipakita kaninyo nga mga hulagway. Sige, inun nato. Unsay ngalan ani nga hulagway? Tama, saya, saya. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, sabon, sabon. Kini, unsay ngalan ini nga hulagway? Sakto, saging, saging. Kini, unsay ngalan ini nga hulagway? Sakto, sapatos, sapatos. Kini, unsay ngalan ini nga hulagway? Sakto, singsing, singsing. Karon, atong balikan ang ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an. Saya, sabon, saging, sapatos, singsing, sabayta, saya, sabon, saging, sapatos, singsing. Sige, kamo na lang. Unsa ang nakita ninyo sa mga ngalan sa hulagway? Sakto, pareho kini unang letra. Letrang S na adunay tingog nga S. Uppercase, lowercase sa letrang S. Usbon ko, uppercase, lowercase sa letrang S na adunay tingog nga S. Sama sa saya, sabon, saging, sapatos, singsing. Usbon nako, kini ang letrang S na adunay tingog nga S. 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 Usbon ko. S. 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 Sabay ta. S. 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 Kamu na lang. Kantahon ako. Unsa ang tingog sa letrang S? S. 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 Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang S? S. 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 Karon sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang S? S. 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 Kamu na lang. Unsa ang tingog sa letrang S? Karon, nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang S o ang tingog nga S. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang dako nga letrang S adunay usa ka lakan sa pagsulat niini. Atong timan-an na sa pagsulat adunay tulo ka linya: asul, pula, asul. Ang uppercase nga letrang S nagsugod sa kolor nga asul. Atong tan-awon ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa. Usbon ko. Usa. Sabay ta. Usa. Kamu na lang. Usa. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa. Usbon ko. Usa. Sabay ta. Usa. Kamu na lang. Usa. Ang lowercase sa letrang S adunay usa ka lakan sa pagsulat niini. Ang lowercase nga letrang S
nagsugod sa kolor nga pula. Tanawa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa. Usbon ko. Usa. Dunganta. Usa. Kamo na lang. Usa. Atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Usa. Usbon ko. Usa. Dunganta. Usa. Kamo na lang. Usa. Ug karon, atong isulat sa papel ang uppercase and lowercase sa letrang S. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa. Usabon nato. Usa. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang S. Usa. Usabon nato. Usa. Aron mahanas, mahimo ka mong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang S. Ug karon kay nakabalo ug nakailan na mo sa ngalan sa letrang S ug sa pagsulat niini, aduna ako'y ipaibuhat kaninyo. Tanawa ang inyong palibot, lingi sa inyong tuo, sa inyong wala, sa atubangan ug sa likod. Pangita og mga butang nga nagsugod sa letrang S. Tagaanta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang S, ang mga ngalan sa butang ang inyong nakita. Yehey! Nahuman na nato ang pagtuon sa letrang S. Hantod sa sunod na higayon, daghang salamat!